Anyang laki din! Kumusta ka ngayon di babae akong kunam idi na minsan, Arts? Awan nga ron pare. Di na ka nung matipo, tanaladak. Sayang. Nakapimpintas pa yung babae. Kasi ka ngay. Anya matiko na jar armamay. Awan nga rod. Manual daw na di na replyan. No awaga, kat saan pa sumumpat. Ano mat nga tama padasang tati makaarakop iti chicks. Iso nga rod ang manipod nagyanak dito'y alubong. Awan pala experience ko iti babae. Iso nga kayat ko ti maka-experience. Ay, virgin kayo pa ilaang adwa. Padasin nak nga ta. Awan mag-asawa ka. Ay, unay da ito abakbakatanin. Asino mat ti mga atkin ka barungay, kat expired kamatan. Ay, rumbangkit di nga agyaman kayo kanyak ah. Tao-awisin kayo. Dahil ta pa naging inom yung nga kanayon. Kat dahi tarupayo, agkamkamuron. Apay, sinumat ngay kumati balasang amang kayat kada kayaw. Ay, pare Juan, agawid takid din. Disturbo da ito'y abakit. Ay na, naimbag ka pa, mare. Tadan lakay mo. Siyakat agparparikutak ita. Tani, mapmapanan titawan ko. Ay na mare, ubing ka pa ilaang. Ado pa'y ti lalaki dita. Nga gusto kan ka. Huwag magpeso, Julie. Di mo pa'y panunutan da ita. Nagpintas ka met. Sigurado, nato ti lalaki. Ngagaram kan ka. Ay na, maibagayo laang data tawan kayo iti posisyon ko. Nagpardas ngaglabas ti tawan. Ay, manupay atawan, agkuribet-bet ton ti rupak. Jakmat kaya ti maipadakin ni Antinora, abi makit nga awan asawa na. Naarte ka nung amin iti balasang. Ngem ita takas jayan ti tawan na, abakiten, uray asino ditan patulan nan. Agbababawin sameten asan anak ki asawa. Sana bali mare. Ado ti babaro pa'y laang di ti baryo. Ado ti lalaki dito, nga awan asawa da. So nga ado ti pagpilyam. Ay, uray din nasingpet ko ma, kan saan amang inom. Sa anak mo't kat anapili iti lalaki. Ante, gumatangak man iti kape. Si Kagayam, Julie. Kasano nga dito yung baryo, may? Mayat ante, saan akas na nagkapwak? Hay, naggulo ijay. Kumusta ngay ti love life mo? Ada ka din asawa. Awan pa nga rod ante. Awan mo't ti mabirukak ang mga yat alalaki kanya. Anya? Uray boyfriend awan? Ay, sana bali Alo, matkiti dito. Ang mga ano yung madamdama pa nagawit mo. Makakita ka iti lalaki dita kantaw. Gumana naman, ipansok yun. Ay, sige nga rod ante, mapanak pa Anya abat sob, basit wano dakkan. Diyan man dakal, manang. Asino da dyan babae? Abay na ito lang makita. Kaanak dayjay. Kaumumay na lang ngamin dito yung baryo tayo. Dito yung kanon kat ngagyan. Amok, ti ala dita panunod mo. Ay, di mo na aramidin dayta. Nagpintas ni Julie. Saan ama ibagay kan ka ama martag? Julie, tinagan na. Hoy, apay, awan nangag mo. Kunak, saan mo nga? Sige. Ilis tayo pa Latin na lang. Sige. Ay, nagloko na lalaki. Kuna na gumatang ng utang matgayang. Apay. Miss! Apay? Siya ni Juan. Makiamamu ako makan ka ng mabalin. Hindi nakita ka itay. Nainlabag mo tayo. Anya? Ay, sige siyak gayam ni Julie. Itulod ka. Ay uray sanan. Kababain matuan. Kan italaang anagam amuta. Kan asidigmat laang ti paggiganak dito Kahit ka makamamu. Kan, awan mo't aramidag asabali. Sige ano ipilit mo? Di itulod na.
Ora medyo nalibit. Ngayon mayat tibuya na. Agmay may saak laang mat ngamin. Iso asaanin akasapulan analawa. Adan boyfriend mo, Julie? Nooman kat arman kan. Nagpardas ka matan. Di mo pa'y amu unay ti gusto nga ugali. Arman na kon. Kun lang amin tibagay. Asal ka ti para kanya. Kan already ka pa'y unam amo kat madlaw nasingpat ka. Gapoy ti panagsasaon. Nagmayat adeng-denggan ti panagsaon. Mayat ti busis mo. Kasjay. Ibagbaga ko na. Diyak kayat ti lalaki nga dabisyo na. Amangan mat na dabisyo. Adangam ko. Isardan ko itan. Makitakla na bartag ka wano aginom ka iti arak. Busted kan. Ay, sige. Isardan ko tibisyo. Kasano may parehuan? Sabado yung bigat. Aginom tamanan Ako, paspay lang pare. Agbalbaliwak pa lang. Oh, agbalbaliw na. Aginom takit din bigat. At kami nararmat. Kahit imbagak may sardan ko amin na bisyo. Di na kami kahit tilalaki nga na bisyo na kahit. Uray basit latino munta tapno di na madlaw. Kaduan nak mata. Amom asikalag tikad kadwak ditoy. Ko, pasensya ka hanggang isardan ko nga rin tayo ginom. Yung kakidi magbirok mo tayo tiyarmam. Isardan ti aginom na. Inton mabastad ka. Syakmet lang ti biro ka pare. Ay na, babe. Kaslamat yung ginaan dito yung restaurant at ngayon bayan ka. Okay lang dito, babe. Kahit first man salita garo dito eh. Isong special mat ati papananta. Uray, ijay balay laang. Special nun, basta kadwa ka. Sana balay? Mangbiro ka kiti dadto nga pagkwarta. Tapno, normal lang. Ti panganantan. Kontentong akong itikas to'y abyan. Sabi kaya? Nusak ti damagan. Kahit kumat nga itad kang katikas sa pulam. Wano dagiti kayat mo kuma. Ay na, wala ka din. Ayun gayam. Kumusta di best friend mo ay ani Brian? Naku na ni Auntie Nora, akanayon kanumat nga uminom ije tersena na. Wala nga rod. Inakita ninton bigat. Kasaritak to man na dyan, best friend ko. Gusto ko madaitan pare. Itulog kan. Gusto na. Di na bibiyangan. Pumanaw ka man dito eh. Nik, abay nga kastamat na tisaw. Abay, anya ti palikod mo, tatulungan ka, pare. Di mo lang matulungan, oray. Ibaga, di problema. Pumanaw ka man dito eh. Juan? Isardeng mo kami ng tiyarak, pars. Sana nasayang tayo ta. Ito madamdama. May sagmak ka pa, ikaw po itiarak. Di mo urayan nga da mapasama. Sa kanto isardeng tiyaginom. Dito lang ako timang parparag sa kanya. Kaya't mo pa lang ay sura ka man. Auntie Nora, pakikita yung man ni Brian. Sigurado adi na kaya ti agawid. Delikado pa yung tidalan na tarabin. Ang mga maisagmak, itidalan na. Wow, siya kundi makaamukan ko na. Damot ti sana maus-usar apagidaan dito. Ay, dito yan ang maturog. Sige nga Rod, agyaman na kantay. Hoy, tumakdar ka man kit dirita. Tauray jay kaunaga na maturog. Adaman na pintas na babae dito. Uray dito'y ka na maturog. Agyaman ka kanya.
Tanasimpa, ti itad ko pagturugam. Malagit mo ang damang pangbangon kanya ka napinta sa babaya. Oh, kumusta ngay? Inlutuan kay ti makan. Anyat aramidom ditoy. Apay nga da ka ditoy. Si Kamot, agang angaw ka manan. Ang ubar ka pa'y langkat. Ayan tinapintas a babaya nakita kiti Rabi. Ha? Kat, syaklaan mo tiya daritoy. Anya? Nakakitaam ko iti babae. Ayun gaya. Naglaing ka man, idi Rabi eh. Kunak man, no virgin ka pa'y. Kasalamat, ado experience mo. Experience nga bagbagamit. Apay nga awan pagananay ko. Oy, anya tinaramid mo kanya? Ha? Anya ti inaramid ko? Kat si Kama tinangguyod kanya. Agpukka-pukkaw ka pa, idi Rabi eh. Anya? Ay, kaya't mo asawan, ada napasama ka data. Kat, anya pa'y ngay kuma. Ay, sus, si kapay mo tip, first time ko. Ay, pangasim ah. Di mo ibagbagay ti sa balay, tinapasama ka data, ado ah. Kat, apay ko mga ilimad ko ngay, nga ada na pasamak kadata. Kat, good news mo't dayjay para kanya. Nagado pa ti baro a mobs anasurok kan ka. Aniya lakit din. Agpay so ti ibagbagam, madam. Amangan mo't no, luklukwan na kami laan. Kung nga rod, auntie, sapay no kakastaba na kat saan ang mabalin nga istoryaan. Sige kayo, ang mga nuumay na kayo darupin gito ni Brian. Ay, apo, di kay to umangamin mamate. Ibagbagak nga road. Ni Brian laang ti first time. Anang ngaramid kanya kitikas jay. Ay, nagmayat tirik nak nga road. Tanabayag nga awan ti action ko. Ay, nakaado kami mat arounds Ha? Ay sus, auntie, di yun istoryaan iti sa bali. Kaasimat ni Brian. Ha? Apay kumaakasi ngay. Ka nag-enjoy mat. Nakamano nga ron arounds. Ay, rumbang laang proud kanyak Amangan kit tinusublihan nakpay. Tapanagkunak nag-enjoy mat. Ta first time na kanaw. Ha? Ay una yun, auntie. Sigurado, machismis kayo. Pare Juan, pasensya ka, hindi napalabas arabita na partagak. Diyak ka mo tinararamid ko. Awan da jay. Kahit, anyangin ti aramidam itan. Amo da matandit ni baryo, tinapasama kada kayo ka ni Antinora. Uston, diyak kaya ate namang gagdata. Ay, pirmi nga minti pa nagbarbartag ko iti manual daw. Iso pa nagkitak iti dayja na bakatan. Napintas mo na balasang. Iso kasi tinaaramid ko. Diyak mga rod malipaatan Tapos time ko mo dayjay. Hanggang, pagbababawiyak dayjay, pare Juan. Sige. Simpaam nga minang tibiyag mo, pare. Isardeng mo ti pa naging inom mo. Tawan na saya at nga itid na daytakan ka. Huwag nga rod, agbababawiyak iti napasamak. Diyan lang ko malata naging inumin. Agawin ak lang iji ilimi. Bareng adamam amok iji abalasan. Sige man mo, kasta ti plano. Huwag pare. Sana bale, bisitahin kanto dito isag paminsan. Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyat kaya't mo asawan. Agwin naswastan, Benji.
Kunaklakit din no imay ka. Tapno sa rungkaran na. Ngam saan mat gayam? Pakawanan ako makarin. Yung niya pa ito ramid. Saan ang maisublit ipanagayat ko ka? Kayat mo asawan? Nauma ka kanyakon? Awanin ka di tiwagas tapno maornos ta ti amin. Saan na kasta? Di ko nakalaan. Napukaw ti panagayat ko ka. Okay. No day tati ko na. Jakmat kayat nga agbeg ti atensyon mo. Kat sapay la ko ma. Tamakasarak kanto iti babae akap-kap na kam. Ha? Tay babae nga iti kaano man. Kat saan ang mapukaw, wano agbaliw ti panagayat mo kankwana. Anya kalakit din aya Karen. Dayjay kit din alalakit ti makagapo. Nuapay nga aglidliday kakasta. Ay sus, sayang lang ti kinapintas mo no sangitan ti lalaki nga awan sir-sirbi na dito'y lubong. Salot sa lipunan. Ha? Saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Nagalas lang arulan. Babaero pa'y. Ay, saltag. Ay na, saan ka nga glidliday akasta? Nga may nukastam lang. Panunutan ni Binji, adakil apukaw mo, ti panakiwin naswas na ka. Ha? Iso nga gragsak ka. Ipakitam kan ko ana akabalam latateg biyag. Nga uray nag-break kayo. Among friend, jak may iladawan tiragsak amarikrik na ita. Ay, sana all. Anya ba yung may bagat? Alang nga rodan i-share mo ti makagapon, no apa naragsak ka. Agar-aram namin kanyak ni Benji sika. Oh, ni Benji, akaayan-ayat ni Karen? Oh, huwag kang magsalita ng ganyan. Break na sila tapno amom. Anya? In-break na para kan ka? Ay na friend, di ka din mas daaw. Anya kalakit din ay. Madlaw naman. Kahit saang anggulo na pimpintasak ng iso. Ay na, kaya't kumatan nga aklunan. Ngam, agpakiputak pa'y akano iti oray 2 weeks. Tapno saan unay anakad-kadlaw nga gayatak kan ko, ana. Ay, sayat. Ay nasa anak asayat unay kan. I just felt love, you know. Hay, nulabsek lang tagsaw. Saan ngagpampanunot na jabing jay? Auntie? Ngam ayos lang, tanagwin naswas kayo. Saan kit di nga isok ti pagsaksakitan ti ulom kanakan. Ay, sa bagay matkit di ah. Nagsakit lang amin para kanyak ti inaramid na. Awan mo ti amok anagkurangak. Ngam kalaat mo tan a-break ti kayat na. Amom nga men ti lalaki ita panawag. Saan mo't kit di nga amay? Saan da mapnug iti may salaang? Kayat da, at dalat ta reservada. Sa bagay, husto kayo, auntie. Ngam di kan masayangan kan kuana kaanakan. Ubing kapay kumpara kan kuana. Adon to pa iti sumangbay anaragragsak agundaway nga uray awanan da di alalaki iti biyag mo. Agyamanak iti kanayon nyo apa ng liwliwa kanyak, auntie. Awan anyaman na kaanakan. Igaid mo ki di tagtrabaho. Bayam day taayat. Tadumteng tulat ta iti hustaw agundaway. You, I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and couldn't ask for more. Ay na! At na inlawak kan kagapo iti panagkanta. Ha? Kasta? Wan Benji, iso nga oray saan kan nga agaram. Aklunan kan. Wow, kasta ka di. Ay na, nagaragrag sa akin di tayo ngayong bagang pasita. Panagkunak, siya kung di karagsa ka na para swal ito lubong. Anyan. Agyaman na kiti panangaklon mo kanya ka. Ay ayatin ka unay-unay. Kasta akmat kan ka. Kas iti message ti kantam itay. Sika ti lalaki asap sa pula. Sapay la ko ma, taag talinaad ti kinabara ti ayan-ayat.
kita, Benji. Uy! Ay, sayet! Ano man ang tipadamag mo, ha? Siyempre, good news, ah. Ada kadimot ipadamag ko kan ka bad news. Anya nga rod dayta. Ibagaman. Good news, iti amin a good news. Ay na. Agayan ayat kami kini Benji. What? Inauna akman ng iso. Ayos lang. Age doesn't matter nga rod. Ay, it doesn't matter ka dyan. Ang mga nanalipatan, walang forever. No? Nalabas matanda ta kinakiljoy mo si ka bakla. Imbes anaragsak ka para kanyak ngam saan mo. Ay na! Maragsa ka na para kang kapasita. Saan lamadlaw? Ang lalaki din. Anya. Ay, kunaklakit din no asino ti ibagbagada a girlfriend ni Benji ita. Ay ina, ni manang pasita mo't gayam. Anya? Ni pasita bakit nga misaw? Katuan, indanon da kanyak nga gayan ayat da kanon. Ay, sos. Ay, unay ko, dahil nga ex mo. Kasla na bisinan iti babae, ako na. Amang ano ada makangagkan ka. Narigatan. Ibagadan to kit di ana uyaw ta. Pudnumat. Agasan. Imbreak na tikaskan ka. Sa ita, tikaayan ayat na. Bakit nga amang gumisaw? Ag 40 san. Kad, anyangay nga rod no iso ti kagasat na. Malisyan na nga rod ti gasat. Polos. Diya lapat yan. Ano nga tati ada iti dahi apasita nga awangkang ka. Kinabakait. Among friend, nalabsak itay ni Karen ijay ili. Nagalas tilangana. Iso asaan ako na mas daaw, no apay amas pinili nak ni Benji. Ngamin, napimpintasak nga amang ngam isoan niya. Ijay abanda? Ha? Matungpakan sakit di. Ay, ijay abanda ko ng pailaang kat madlaw mat. Kahit saang anggulo, mas maganda ako ano. Anya? Saan nakaskan kwa na? Nakaalalas tilangana, kasla biruro ko. Ay! Naguyaw kan? Melden? Saan nak nga abuy uyawan niya? Ibagbagak lang tipod no. Ay napasita, sana nasayatay tangar aramidem. Uy, ang matan ti ex ni Benji. Di ka latagyaman kan agragsa no anyaman ti adda kayo ita. Ay basta, saan a kompleto ti aldaw ko? No saan ko akatawaan ti langaday jay a babae. Anya? Mas daawak man ngamin kan ka. No anya ti inayat mo iti day jay a babae. Ha? Ha? Kasla impasikig a kaldero jero pa na. Anya ka din dito ang ibagbagang pasita. In short, nagalas na a Karen. Ngam no apay mo't ngamin a nagbalin a girlfriend mo. Anya ka lakit din na pasita. Napalabasin dahi jay. Iso abay amlat takalin. Huh? Di mo kunaan nga isakit mo pa ilaang. Ha? Makaraman ka kanyak la. Ora ex ko ni Karen. Inayat ko lang tama ito rekas kasano. Saan mo kumamata pagsasawa ni Tigasta? Anya? Di nakamot-an-an mo dyan tao. Ngam kasta kakit dingag sa akin ko na. Kas kalag birbiro kita apa. Ay di ka agsaw iti kasta. Ngamen, kaya't kulaan nga ipanuknukan ko na napimpintasak nga amang ngam iso. You know? Di nakpagsasawan iti liklikudak dayjay a babae. Ta mga no di na magustuhan ti maramida. Asos, nakabutang ka rin. Nasing petak mo't iti amok. Gamno kasta pagsasawan nak, nga uray awan mo't yar aramidak kan kwa na, ay tutupak kunak tumat. Bayang ka dilat ta. Di mong tutupan tikas kung kwa na. Ano tutupan? Kasta nagpara kayo ito balay. Ay saan? Saan nakakaskan kwa na niya? Jak lakit di man nakibiyang iti padak a tao. Nang runa, no saan kumat ngam ammo.
Agsagana talaga dayjay. Masabat ko laang. Ay, saan ka mawamatan si Kapasita? Ha? Tapay? Ngamin, aging gaita. Di mo lang tamat sardengan, jay ex ni Benji. Nga already nakamataan-anuan. Ay na friend, jak sardengan day jay aging gaadyak na iparupakan kwa na anapimpintasak ng iso. Ha? Masabat milang day jay talaga pagsasawa. Ay na, naidumduma mo ta talaga ti kinaturid mo si Kapasita. Nung nga saludsudan na, nung nga tibason na kan ka. Anya nga tibagam. Ay basta, nasakit ti matak amang kitkita kan kwa na. As! Insecure ka, no kasta. Siya, ma-insecure kan kwa na. Pakpakawan. Iti ka anuman, sa anak ang ma-insecure iti kaskan kwa na. Kasla na ipaklab ak kaug-uging abanga. Da kayo matgayam di masabat ko, Benji, kan manang pasita. Ha? Dinak man awagan iti manang si kaababae. Come on! Anya nga rod di kayat mo nga yawag ko kan ka. Auntie? Wano? Lola? Anya, tapni bagakan ka. Sa anak amaki ang angawa. No saan ka amaki ang angaw, kasta akmat. Nga mabait man lang. Anya ka riti basol ko kan ka, manang pasita. No apay ang nagdadakas ti ibagbagam iti liklikod Mabaling gati, husto daytan. Ay saan? Salsalud-sudak pa ta girlfriend mo. Akas lain sarwat buaya. Anya? Ha? Naglastog ka matan nga agsasaw? Tapno ibagakan ka. Sa anak ka basta ngagsasaw iti kastoyan niya. Depende lang iti tawa ka sang sangok akas kan ka. Nakauy-uyaw ka. Uyawan nak nga ex ni Benji. Mapan mo ibagbaga iti tattawa na galasak. Kita ang manday talangam. Anya? Sakbay ka nga guyaw iti padam a tao. Kita ang nga umuna day tabakim. Kita ang manday talangam. Kasla ka lang nga expired a fishball. Huwa! Di nakbagbagaan ang nagalasak ha. Isu nga break nak ni Benjan niya. Ngamin, mas naalalas day tarupam. Kanday taugalim. Ala, husto daytan. Si Kamat Benji, bagaan man day ta girlfriend mo. Saan nga amin a babae, kat kabailan na pagsasawan. Kaslamot lang nga expert a fishball, sakit na kauy-uyaw. Awan at talaga ti respeto da dyan nga ex mo. Nagalas lang aruden ti langana, nagalas pa'y ti ugali na. Ala, husto kumamutin ngamin Ay saan mo ay sakit? Ha? Subliak day jay intun bigat ko nagtumag. Anya, sobrang maibagbagammat. Saan ko ang naibaga amin ti kayak ko nga ibaga itay? Gaputad da ka, iso asubliak day jay. Di kalat na ngamin baybayan. Anya ngamin tibasol na kaya. Panagunag, insecurities mula day takin ko ana. Ngamin, adayo nga ubingam si ka. Anya? No ipapilit mo asubyan, makaammo ka, nutong paan na ka. Oho, nalalaing ka ngam siya kon. Ang mga no iso titong taaw. Ay, mamati ka man no saan. Talaga pinagsasawak day jay apasita niya. Nagturad kan? Ay wala, itulok ko kit din na pagsasawan naklang itiliklikod Bagano di nakasubyan. Ay katag sublilat ta Siyak ka ti mabutang. Bakbakutan isa gunot ko Ha? Bakbakutan na pumatpatol iti ubing ng iso. Salamat lang nga expired a fishball. Ay, naku namaw. Ibagana, anapin pintas ka nung siya. Ha? Ijay nga taabanda Kinamuro mo tirupa na ti salbag a babae. Sakit na kauy-uyaw. Gusto kiti daytan. Sana balay ta na ibaga mo, ti kayat mong ibaga. Ay amo, maagsubli day jay. Ngamen, saan unay ang makasao, gaputada ni Benji. Agsubli ta makaraman. Talaga ang nagsubli ka, Lola Pasita? Anya,
Hoy, di man awagan ni ti Lola. Agbayin ka mo ta? Siya? Mabainkan ka? Ha! Anya ko matipagbainakkan ka? Kat si ka mati inauna nga amang ngam siya. Amang ano di mo ammo? Anya? Tandaan am dito ibagak ha? Saan aga po asika ti kaayan-ayat ni Benji ita? Kat adan karbengam nga uyaw-uyawan nak? Ha? Pasensya kan iti panagsasaok. Aguyaw ka, no adalangam amay panakkel mo. Ngam no kastamot lang akas lakang nga expired a fishball. Ikamot ti preno day tangiwat mo. Ngamin, nakababain ka. Anya? Kita man day tarupam. Nadaldalos sakit iti ubat ko ngam day takinamuro arupam. Na? Jak maawatan ti ugalim. Naguyaw ka, ngam awan matlangam. Kan may isa, adayo nga ubingak ngam sika. Siguro, insecure ka lang nga niya. Isuti makagapo, no abay akas taunay a panaguy-uyaw mo kanya. Anya? Agbain ka kumamatan. Siyak nga ubing, insukat nak ni Benji. Si kanto kat abak-bakutan akas like expired a fishball. Ay, jak lapat yan. Nasayaat no umabot kayo iti 3 a bulan. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, parang tarabay. Benny, ay-ayatan ka unay-unay. Norarigan kat si katibiyag ko. Ha? Jak lakit di ka ba lang ti agbyag? Numapukaw ka itibiyag ko. Kasta akmat kan ka, Berto. Ay ayatan ka mat unay-unay. Jak marukod, kan jak ma-explain, no kasano ti panagayat kan pamatag ko kan ka. Agyaman na ka? Kat sabay lang ko ma. Tasan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak, ha? Saan to apulos, Berto? Kas itinakunam kanyak itay, asyak ti biyag mo. Kat kasta akmat kan ka. Sika ti biyag ko. Ala, agpalis kan. Tapno makaawid ka matan. Tapno saan ka amarabyan. Ay, rabiin. Ngamawan pa'y ti asawa. Anyat orasan, ngamawan pailan man. Bun nga rod, sapay jak maawagan ti cellphone na. Kastaya. Amangan kit dimet no nag-chicks. Anya nag-chicks asasawam si kabakla. Iti kaano man, saan ang maaramid ti asawak dayta. We, sure ka? Nasingpot ti asawa kanya. Isu nga amok adi naklukwan. Gaputa mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Sapay la kumaa. Aping ita ka lang, Bertang. Ha? Kanayon kamatan amarabihan. Sa dino ti papapanam. Amangan kit dimat no da babae. Isu akanayon ka maladaw nga agawin. Siga kit dimat bakit? Anya mo ditang ibagbaga mo? Awan babae. Anya kalaki din na yan. Salsalud-sudat laang lakay. Si kakit dimot. Nasaya, tukas na. Ngam awan ti babae ka, awan. Dayta ti imulam di ta panunot mo. Tapno sana tila pampanunutam tungkal marabyana. Ha? Uray marabrabyana. Trabaho laang teraramida. Ambom lakay. Damag ko nga da ka no babae ni Bertaw. Ha? Nakadamagam ngay bakit? Sino pa'y ngay no saan adag iti marites dito'y lugar tayo? Adda ka no babae na ijay ilay. Ubing ka no nga ada yung umbisaw. Anya? Isumot lagayap akan ayon amarabyan nga agaway. Kastaya. Puray ka no danistor nga agasawa. Nakita da nga adda kadwa na amang mga iti may sa restaurant ijay ilay. Pau, tanag-sweet da ka no. Hindi pa'y la madamdamag ko rin ka. Nakagtagtagaray. Imbita, adugaya man ta kinamaw. Katuan, iso asika ta asidagtirik nam kindibertaw. Bagbagam taw.
iti ginatang mo asidaan. Ha? Apay umdas day ta asidaan yung agasawa? Para kanyaklaan day to'y mare. Siyaklaan timangmangan ijay balay mi. Nilakay mo ngay. Jak makasangsango day jay iti panangan. Kanayon ngamin nga awan ganas na amangan ijay balay. Kwa, amangan mo't no kanayon da ngamin amangan ijerwar. Kadwa na ti, kwa. Anya ka di mananday tangay bagbaga mare. Ay, nagadi mangmangga ko asao-sao. Maipapan iti babaero nga asawam. Iso anas kang agpaliiw ka. Kas iti kanayon ko nga ibagaken ka, saan ang maaramid ni Berto day tay bagbagam. Ngamin, lalabnak day dyan. Os, idi wow. Itagayam alawas, ti panang celebrar iti Father's Day lakay. Ewan mo't bakit? Anyan to nga iti regalom kanya. Regalo asasawang ba? Fathers di nga raw. Regalwan na ka. Kasla idi agin inarem tapay. Malagip mau. Ha? Ay, wunlag pa isuan niya. Ay, daragsak man nga agpaisuiday. Saan lang nga idi? Aging kaita ko na ma. Naragsak ka, ano naragsak? Ngamno sumro ka. Kaslata aso kan pusa. Gagagay na ka di ba? Ay, regalwan na inton padas di No saan nagtaod di tapusam. Uray di ta batikuling mulatan. Anya? Apo! Nagmaya, ti pa nag-isisam yan, nana. Ha? Anyat makagapo. Ni pagatlapayan ti isam yun. Ay, sika talaga. Ay, siguro. Naka-score ni Tata Fidel idirabii. Ayawanan kay tibay na bakla. Tila sasawa ma talaga. Bakit kan lakay kamain? Iso nga awan dagitan. Ay, ganun. Kunakno bumakit kan lumakay kat kwa. Ay, agtanda ka man. Ti pampanunutek kita. Noan niya ti irigalo iti asawak. Iti umadangin a Father's Day. Oy, sana all. Bakit kan lakay kayo? Nga nag-sweet kay lata. Mada ka di mo ti pilpil yan ti sweetness. Awan mo, saan na ya? Sa bagay, Iso asi ka. Agpanunot ka mo tan. No niya ti regalong kinitatang mo. Kaniti sugar daddy no bilang tada. Manulangan nga aldaw ti Orion, Father's Day matan, honey. Ha? Anyat kayat mo a regalo. Kahit mo asawan, regaluan na inton Father's Day. Katwen, dakas ka di? Wano? Adanam na maamamang tad iti regalo kan ka. Uray awan anak ta, regaluan ka lata. Ngamin, you're my daddy. Ako, awan matani. Sigakit di mat. Kasi di ka na kung ibagakan ka. Single lang, walang sabit. Kahit agyaman na ka, no kasta? Nasaya at no kasta. Maamwak lang nga da sa bali a babae ti biyag mo. Amangan no ikali ka si bibiyag. Naguyong kamatay. Amamatan ka niya. Ti kayat ko, siyaklaan. Diyak kayat nga da kain innagaw ko iti oras kan atensyon mo. Awan ka di, anya ka lagi din na ya. Dalag mo. Alaman nga rin i-surprise na inton umay a Father's Day. Wan, honey. Ada surprise ko para kan ka. Katsapay la ko ma, tamagustuam. pampanunutek no niya ti regalo para iti sugar daddy. Ha? Regalo? Yes, regalo inton umay a Father's Day. Ayun nga agpaisuan niya. Umadaning ti pa ng celebrar iti Father's Day. Uy, anya iti regalo iti asawam. Anya nga tangagpaiso ti regalo mat kinibertaw. Tay ko surprise ko ti asawa. Tapno man ad-adda ang maayatan kanya. Kantap no saan nga agsapol iti sabali. Adday ta ka man na nakun. Saan ang maaramid ni Berto day tanya? Regalo iti pabanglo. Tapno maangot mo no sa dino ti papananda. Anya? Kanaysa, no kanayon na nga usaran ti pabanglo nga ited mo. Inton agawid, kat sa bali manan nga angot. Ay, amumon!
mayak pa'y anagururay kan ka. Ngam ita ka lang asumang lakay. Ako pasensya bakit? Narabyanak. Sa dino ngamin ayat tinapanam, kanayon kamot ngamin amarabyan. Unay kamatan. Imbagakan ka no kastoy amarabyanak at trabaho laang. Nawatam? Ay, mala, trabaho no trabaho. Maamuak lang nga da sa baling aramidang. Ha? Makitam ti saan mo nakikita. Umadali na nga roon ti Father's Day. Kasta pala ti bagam. Imbis asweet ka kumakanyak nga asawam, saan mo? Anya, amangan no saan asikati sweet kanyak nga asawam. Amomberto, adun ti dumandanon kanyak asao-sao nga adda ka no babae. Anya? Ngam gaputay ayaten ka. Jakpat yan, aging gaadyak mapaniknakan. Ngam no mapanaknakak. Ay, kunak tumat kan ka. I warn you, Berto. Kanya kalakit din? Happy Father's Day, honey. Anya na ito eh? Regalo para kan ka. Ay, agyaman ako na ha? Awan anyaman na. Sapay la ko mata magustuam. Quintas day ta. Awan pa inted mo kanya kadyak na gustuhan, honey. Alaman niya ron. Ag-selfie taman mat, honey. Tapno ada remembrance ta ita Father's Day. Ay, wala. Aday ta. 1, 2, smile. O maminsan pa'y. Maminsan pa'y. 1, 2, aday ta. Ngayon na, nagpintas magtantipan nakaala ti litrato ta. Ngam sa bagay, napintasak kan nagwapo ka man. Oo, si kamit gayang bakla. Kas lagdardaras ka nga imay dito'y balay. Ay, talagang agdardarasak. Ha? Ay, imayak, tay pakitakan ka dahito insend kanyak ti may isang amamok. Dahito Ha? Ni, anya dayta? Sino dayta babae ang nagipos iti picture dakin nila kay ko? anya, mas daw ka? Sino pa'y kumano saan ati number to nila kay mo? Itam ni Nagturo ti pakinakam na nagpost. Madlaw, asaan na nga ang dan asawa ni Berto? Masigurado kay limlimad nila kay mo. Anya? Ay na, nag-sweet na Ada pa'y caption na, Happy Father's Day, Daddy. Ay niya, butan. Nagkas ang girl. Isumat lagayam ang kanayon amarabyan tawanan bain. Kan kanayon nga umadayo kanyak tunggal adda umawag wano ang text kan kuana. Ay naku, naktumat kan ka nga ada something nga aramidin ti asawam. Nakitak je post mo itay bigat. Happy Father's Day kunam kanila kay mo. Agam, saan lagayam asikatin ang i-post kan kuana? Ada pa'y may isa. Agawid laday chay, talaga nga ipapasko ti pungtot ko. Ay napaw, hasta aya. Wen, iso nga imbagakon itay je balay da. Ha? Daytan ti kunkunak ka. Sapay la ko matapat yan na mutan. Nga dasan na nasayat nga aramidan nila kay na. Kampan ti launay ngamin kag. Wen nga rod. No saan pa yaga po iti Father's Day? Saan pa'y anatiklaw day jay abertaw? Ay, punutin ako na yun, Ana. Iso pagyamanan tayo ti Father's Day. Gaputa na booking, di babaero alakay na. O anya, agawid ka din, honey. Wala ni. Amang namin no agururay ni Nanang. Sigurado ka di ani nanang mo ti agururay? Amangan met no da sa baling agururay kan ka. Tanya kang itinayahani. Ni Nanang ti agururay kanya kunak. O sige, ingka nga rodan. Agan-anad ka. I love you, honey. Inakon, agsubliak to man ha. Kunak no, dari kalom kanyak ita Father's Day, bakit? Ha? Regalo ko nam? Iso timbagam kanya, hindi na minsan ngal daw. Sana yan. Anay, Dayta ti regalo ken ka. Surprise regalo! tong pamatan. Anyat basol ko? Anya?
Magdrama ka pa lang, dito'y sanga! Anay. Nagawan abain mo! Surprisen ka kumaita Father's Day! Ngam siyak matgayam ti ma-surprise! Anya da ito'y Berto? Sino da ito'y babae anang ipuskan ka? Agpudno ka! O anya! Mas dao ka niya! Ti saludsod ko, ti sungbatam! Sino da ito'y kuna? Kwa, diya ka maamo dahita. Promise. Anya asan? Di nakman pagbalinan amaag! Dahil ti may sapay arigalo para kan ka! Uy, anyat linaon dahita abag ngay. Kawas mo tinagyan na! Regalok detoy! Total, kat nagbabae ka! Ala, itultuloy mo! Awanan ka itibain! Bakit? Saan kumakas ti Aramida? Pangasim. Ay saan? Ha! Ang talaw kan! Mapan ka ijay ayan ti babaim anang ipuskan ka no isaw! Awan bidang kaw! Anya? Naibertaw! Nagdakil mo't dahi tayo mo't mo abag. Oo, tata. Pinagtalaw nak ni bakit? Anya? Ay, oo na yan. Padas dita. Imbis nga gragsak kaya ng pinagtalaw na kan. Oo nga ron, tata. Kahit nakita na ka nung amain nga da sa bali a babae anang ipuskan ka. Ay, punaw? Ha? Masul mo nga may no apay a makaw nga. Ni bakit mo? Ibagbagak indikan ka sarde nga mo. Ang amin tuloy mo may. Inuray mo pa'y lama amuan na. Kanya ngay, pinagtalaw na ka na. Padas di pa'y may. Pumanawak pa lang tata. Pagsubliak to, lumamis ti ulo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya lakit din. Apay anagbayag amalpas ti panagpalitadayo. May sa alawasan tinapalapas, dahi talang tinalpasyo. Siguro, agay ay ayam kayo. No saan kayo abanbantayan? Anya lakit din, ma'am. Saan kami matakas jay? Oo nga rod, ma'am. Di mi mataramidin ti kasjay, Nakurang kami ngamin iti may sa akadwa. Iso nabayagan kami. Kasapulan mi, ti may sa aliburar. Ay katagsapol kayo Apay ngamin ngay tayo lang ngay baga. Di yor aramatan tautak yo. Nakunak lang arudan. Arumbang amalpasyo day ta itabulan. Pasensya kayo, ma'am. Ayawan ti pasensya. Ilapasyo kit din. Iti kasta. Saan amasayang tibay bayad ko kada kayo. Kaano agsapol kayo iti may sa kadwayo. Jay sigurado ang napigsa. Kano makita nga agsadot-sadot tinabiro kanyo. Agbiro kaklatan iti kasukatyo. Naawatan nyo. Uwan, ma'am. Naungot talaga, Jed Boss tayo. Sayang, ti kinapintas na. Ano kung matakapada na ni Ading na napintas kin natulnog, ay sigurado nga agpipila na iti baro dito'y sityo tayo. Uray man naungit dahil dyan, manong. May atlat akit kitaan. Siksi, nga uray bumakitan. Ay, daday dyan ti masawa. Inal daw ang masahyak ti siksi abagina. Ay na, apo. Ay, lugo ka talaga, Amot Mario. Ay, ipakat mo manen, day ta ugalim. Panya kalakit tinaya. Apay, di ka kadim maganasan no makitkitam ti siksi apamagi ni Ma'am Abumakit. Imposible mo't manong Hulyo. Ay, son, nag-retire ni Junjun ko. Anya? Ajaway, amo mo ti araramidan. Kiwaram na ito,
Yumay mo, Jayan May. Nalakala nga trabaho da ita. Uwan, sir. Siya kung timakam mo. Sige. Ay, Apay ngayon ay nga inawis mo, Manong. Ang mga nudi na mo umay, titrabaho dito eh. Ay, makita ni boss data, mapasubo ta. Kita ba? Nakapurma pa eh. Apay, di mo imbaga alibor ti trabaho na dito eh. nyalakit din da ita panunot mo. Don't worry. Amo naman siguro da ita trabaho. Sana palay. Numadlaw na buntaw. Ay agbiro ka, iti sukat ka. Kinuyog ko lang namin. When, kung na naman iti 300 timbaga kaswil daw. Anya? 300 timbagam asweldo na? When, iswa manayunan ti sweldo ta. Sa dudwag asaw, imbis a 700 ti sweldo na, kisayantan iti 400. Tay taman ti kahit kang kamano. Nalaing ka mga diskarte. Ay, siyempre ah. Apay amapukpukaw di pala kagatgatan ko. Saan ay ako nakadiyo usaran tanda pangaramatak. Pasensya ka yun, ma'am. Kung nakamin na mabaling nga usarak dito apala, iso kayo nalak. Uray ikis sa'yo latan iti sweldo. Di pinagbayad yo iti dito apala. Ha? Ay saan? Uray usaram latan. Kumatangak tulangan iti sabali. Kasta ka di, ma'am. Thank you, marod, ma'am. Ha? Ako ha, uray din ako naawagan iti ma'am. Juana latan. Si kagayam di ka barbaro at trabahador. Uwan, ma'am. Uwan, Juana. Aginala ka pa ilaang. Apay, saan ka kadianapan mo? Kasta una yung tilingat mo. Sa anak mo tanaban mo gunay, ma'am. Agpalingat ha, tapno ma-exercise ti bagig. Nabayag namin na jak nagpalpalingat. Iswa, napanunot ko ti agtrabaho pa lang iti kastoy. Kasta? O sige nga ron. Sa bagay, agpay sumat ako nam. Uray siya. Nabayagan na sa anak ang nagpalpalingat. Uwan, ma'am. Kasapulan ti bagay ti exercise. Uray siyag paminsan. Mabalin man. Basta isuro nak nag-exercise. Sige. Ha? Ayun gayam. Adda Diyos ije baba. Numakain-inom ka. Bumaba ka, ta itimplaan ka. Sige. Bumabak inton madamdama. Ada ka nung Diyos iti baba. Kuna ni ma'am. Anya? Pudno ka di? Naimbag ta da Diyos. Tani nakapudpudot. Ket intay nga rodon ramanan aji Diyos ni ma'am. Ay, mapantay man ngagpaisaw. Sa payay na, makapatay ti pudot na. Sa baling amin di danong anapaburak. Ay, di tayo ngamin mo't na ilinong. Sige. Da kayo pa'y latimapan. Jak pa'y mo't ngamin makain inom. Ay kat makamu ka dita ha. Umay kan manong. Tay bayan tapay lang dito ni Ben. Hello, ma'am. Oh, apay nga imay kayo dito eh. Anya ti gagarayo. Ay, makinom kami, ma'am. Ha? Punang kami ti kaduami, ma'am. Nga ada ka nun, Diyos dito eh. Awan, nanda Diyos dito eh. Ngam, saan ko at tinimpla para kada kayo adwa. Gumatang kayo mga min ay iti inuman nyo. Dakkel lang arodan ti paspasweldo kada kayo. Kaya't yu pa'y asyak ti gumatang iti inuman nyo. Agraraman kayo. Ala, in kayo kit din. Lepasan nyo jay kunak nga aramidan nyo. Tano saan? Awanan tinamnamaan nyo apag trabahuan nyo. Agsapulak iti sabali asumukat kata kayo. Anya? Anya lakit din aya. Anya pala tururayan nyo. Oo, ma'am. Lepasan min, ti trabaho mi. Madala sa baling amok apagtrabahuan. Mikata kon dito eh. Anya? Bakit pala tiisin mo? Apay, di ka maluksaw iti dadya. Bakit? Abay, di mo nakita.
Ti Cocomelon ni ma'am iti agsasao. Ha? Apayaya? Kit-kitag itay kahit. Kanti kaus na. Madlaw-lao na iti akin unag asuot na. Kaslamutan na. Ayat na amakitak tikas jay ajar na. Kanitsura na. Siguro, ay ayatin nak ni ma'am. Abangan ngayon siya tikayat na bumabait ay. Ang amidada kakit na luksaw. Kanya kalakid din. Sampali at talaga tiriknam. Ura niya abanag at pagpanunutam iti kakasta. Kaskalan ako gugwapo. Anya day jay pare? Anya ti kung kunam dita akaslak lagwapo? At trabaho takit tayo. Malpasin tanti ipapaaramid ti boss. Kumusta ka niya, manang? Danda ni malpas tayo ti balay mo Ay, nagpintas pa Naimbag mo at na nakabisita ka ita, Petra. Tapno damat makasarsarita. Wan manang, takitaot man mo tayo ti balay mo. Asidaga na malpas. Ay nabayag ko man analpas da ito'y. Ngam nagbuntog mat dagiti naalak at trabahador. Siguro no imparamid ko iti sawali. Nabayagan analpas to'y balay ko. Anya lakit din manang. Saan anasaya at ti kasta apanunot dagiti tauham. Ay katbasol damat lang. Di damat aramidan ti trabaho da nasayaat. Kanamom ka di. Jay maysa. Sabali ti panagkita na kanya. Kaslawan kawas ko iti panagkit-kita na. Idinto tabakot ako. Anya? Won, makitam inton madamdama. Ang mga nukas jay matlaang timarik ng nukas ang sangom da jay lalaki. Aywan, kasano ngayon ti love life mo ita manang? Saan mo ako naan? Nga awan ti lalaki apagin interesam. Tarumbang ngagsapol kan. Kitam ni. Manutawon mon, awan mo't sirbi na dahito dakkel abalay mo, no si kalaang ti agnaad. Ay na, among ka di. Adda kurso na dak alalaki. Makitam to inton madamdama. Nagwapo nga ron. Hoy! Asino ti sisi imam? Ay, kuha. Anya ka lakit din. Di ka tumanagari. Ha? Apay aya? Kita jay lalaki. Dayjay man niyo. Iso dayjay kunkunakken ka akorsonadak. Kita nagwapuan niya. Ay isuday jay. Ha? Apay akas sila pamilyar ti rupa na. Kasla karup-rupa na jam amo. Jak sigurado. Nataptapok tumot ngamin ti rupa na. Jak mailasin iti husto. Amangan no sa bali mat jabag pagam. Siguro Amangan no, saan nga iso? Ay, nagmayat abuy-buyaan. Anya kalaki din manang. Mapan mo ngamin kasarita Ay saan? Urayak nga iso ti umasidag, makisarita kanya. Petra, si ka dayta? Ha? Siya daytoy, ni Ben. Anya ka laki din. Di na pa'y mabigbigan. Anya? Ay, si ka nga agpay sulita? Wen, anya kan sa. Kunak ngaminan ka. Si ka dayta. Jak lamang sigurado itay tanatap-tapok ti rupam. Ha? Ay, kumusta nga Aping adda ka dito nga agkiw-kiwar iti simento. Di mat ada business mo. Wen, aglay-burak lang dito eh. Kahit kung amin tag-exercise. Ay, ada ako mapsutak mo dyan agdingit. Iso nga baon ko pa ilan ni Gwen. Tayo sumat imang handle iti business ko. Kasta ka di? Kat, kumusta nga matan ni Mari Gwen? Mangmangag ko mat amasikog ka no? Huwag mo dayta. Masikong.
Doa bulan na natin siguro na. Agam isupay lang, ti makamo iti business. Kastaya. Wen. Agam. Apa yung isulti pagtungtungtungan talay? Hoy, Petra. Anya dyan nakita kita eh. Apay akas taon ay tiisam mo, hindi kasarsaritam ni Ben. Ha? Apay, nalipatam ka din ngayon bagakan ka, akursunadak ni Ben. Anya lakit din na ya. Kunakno anya ti pagpungpung to tamon. Saan akas jay? Imbagak itay kan ka, nga adda karuprupa na. May sumat nga agpaiso. Kinumustak laang mat. Alangan kit nimot nga agmay suutak, amakisarsarita kan kwa na. Kasjay? Wan, manang. Saan mo na paginteresan? Adan asawa ni Ben. Mas hugpay kit din Anya? Uray addan asawa na. Jaklat agsarteng. Imposible mat asaan asyak ti pilyan na. Adda balay ko, napintasak. Adda kwarta. Siyak ti mang pasardeng kan kwa nang agtrabaho. Sigurado asyak ti pilyan na, uray baketakon. Ay namanang. Saan apagan ano ni Ben ti kwarta? Adumat lang kwartada. Dakkel ti maalala da iti business da. Anya? Oh, imposible tay bagbagam. Saan anak kapapati? No pudno abak nang. Apay nga rod nga umay agtrab-trabaho ditoy. Anya kalakit ni nayamanang. Pudno ti ibagbagak. Di ka pwede mamati. Ay makamo ka. Oh, Ben. Agpaiso nga dan asawa. Wen na. Apay aya? Ay, awan. Ay, adawang berbero king ka nakita sa babae. Atay di baba. Ayat pa'y tilugan na. Mabit lang, Wana. Inak kita no asino day jay. Ay, mabit lang. Tasumurotak. Ala, may kayo. Umaba tayo. Ay, sos. Ingkakit din ituloy jar aramidam. Ala, umay kan, Ben. Honey, dito'y gayam nga agpaiso ti ayan mo. Apay nga ka dito eh. Kasano anang mo adito'y tayan ko? Marigatan ak ngaminan amang handal ije business. Nang ro nakat dumakdakalan ti tiyan ko. Naimbag nga ro, tako na may sagayam ko nakita na ka dito eh. Basta ka di. In-text na klat ako man. Tapno di ka narigatan na ng biro kanyak. Narigatan ka pa ngay may dito eh. Apay nga na ito iti vanti inaramat mo alugan. Kunak ati Ferrari ti usarang. Kwa. Amangan ngamin numagasgasan. Iso ajak inarama. Ure magasgasan ata ipasimpata man. Sino to'y kadwa man eh? Un gayam. Iso ti akimbala iti da iti pagtrab-trabaho ka ni. Ni Juana. Juana. Ni Gwen. Asawa. Hello? Hello? Sige nga Juana. Agawid ako. Diakon agsubli dito yung bigat. Iso nga minti ko na tayo asawa. Pasensya ka na. Anya? Katis well, Doc. Uray di mo nitad. Sana bali. Nakapag-exercise sakmat. Sige nga Rodan. Inkamin. Ay, mabayag man ang titrabaho ta. Timanaw mo't gaminan ni Ben Alebor. Awanin namnamahin ta. Amayin na yun iti silbo ta. Sag 200. Isong rod. Ay, kimaro pa iti unget ni ma'am. Saan mo't nakasdya ide? Ang mga nung kasapulan man nga galata iti kadwata kasukat ni Ben Alebor. Awan nga pweso. Damagam man ni ma'am. No kaya't nangagalata manan iti kadwata. Madam! Ma'am! Ma'am! Apa eh? Ma'am, agsapol kami kumaiti liburar. Tani, nagikat mo ni Ben? Basolyo!
Anya? No saan yung kumangay na yaban ni Benditoy? Sana ko ba nasaktan? Anya? Nagbiro kayo iti kasukat na. Pilyin nyo, jikas ka na kayo apangit. Tapno saan ako na masaktan? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.